Nasa 50 ka mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF ang misurrender sa Maguindanao del Sur LGU. Mismong si Department of National Defense Secretary Gilberto Gibo Chodoro Jr. uban kang Maguindanao del Sur Governor Bay Mariam Sangki Mangudadatu ang 50 kasakop sa BIFF nga misurrender. Bitbit sa mga mitahan ang ilang mga tag-as nga kalibre sa armas, sama sa mortar, sniper rifle, 50 caliber machine gun ug uban pa. Ang mga misurrender nga BIFF member nagikan sa Pandag, Datupiyang, Datu Saudi ug Talayan. Hatagan sa Maguindanao LGU ug livelihood program ang mga mibalik sa sabakan sa balaod. Kinikabahin sa Aguila Haven program nga gisugdan ni atong 2020 kung asa miabot na sa 506 ka BIFF ug Dawla Islamia ang misurrender. Hindi imposible that we can achieve peace in the area as long na magtulong-tulungan lahat. Ito ay magandang example ng local peace process, localized peace process. So, pwedeng gayahin ng ibang lugar ito kung ang situation nila pareho sa Maguindanao del Sur.